Ay, tura. Ninangka. Ayo. Ayo. Tura. Ayo. Cuman. Nakakailangan no. No. Kana- Ketawa mo ka. Nakayunga-danga dali ba? Kanang pwede mangaya na yung nangka, Papa J. Wala mahinog. Ilaw raman. Panggulay raman na mo. Uy, gulay. Di man pwede mo kuha ni gulay, ang magulay. Kay madaot man yung nangka. Ay, ana day na. Madaot, maluod man ni siya. Mga hulog ni mga bunga ani oh. Gusto mo, kung magulay mo nangka hilaw dito. Dito dapat kay ano naman to gawas naman to sa latara naman niya. Wala mo tao da siya kuan ko silingan uban. Di mo na makita. Kuha lang mo doon, nagsaba nga ako nag-ingon ha. Kaya nang ito, pero pag yun lang, kaya lang pinit dito ha. Hala, kasi nga, kuan, maburot na itong mga Meron naong po. ana. Hinay basta, hinay lang, daghang magbunga na may madungkol naman po ng mga kuhan po. Magulay mo? Oo, magulay, magnangka mi ba? Wow, hindi ano eh. Salad Hindi ba? ito. Oo. Salad, mas Oo. lamig gid na nga, tinunuan. Ay, mao? Oo, tinunuan. Sige, ako yung nas mama. Kuha lang mo ito, hinay lang mo ha. Hinay Sige, lang. sige. Ay lang, diriti. Luwi ka naman mangluod yung nangka, di na ni bunga. Dito lang gadaghan nga. Murag ko pa may tagdian nga lote. Murag kami pag yapoy mo tagdian ni kunuhay. Ah, Doon naman sa mga ba. sige. Hinay lang ha. Sige, salamat. A few moments later. Hindi. Nagnusa mo ka diha, ah? Hmm? Nagnusa mo ka diha, ah? Naku gilat. Ano na oras? Maglastusin na ba? Maglunga Tikaw ka? na. Ano na? Nagkasudan ba? Magin ako gilat. Okay? Nga beto po nangka ganina. Kisa? Sulingan na to ba? Magulay daw sila daw. Pero ako yung nangayo ko ha. Magulay daw sila ng salad. Mato ang gilat gani. Mato ako nagpaluto sa sudan. Siyempre, ang nangka gikan sa tuwa. So dapat tagaan kita nila. Ni. Wala. Pag-check na ka ato. Alangan. Ang nangka diri gikan. Kalain Alam mo na pag eh. una oh magkaon sa dito lami kay lang sudan. Nangka salad or tinunuan. Wala na huna mo na sila may gikan na. Sa kayahon lang. Ano na Ay, siya? na manghatag na ta sunod pa nga. Mangay na sila sunod. Tagaan na pala to. Kaya siyempre nanghatag mo sila. Ano na dapat? Kanya kayo mag-alastusin na po man daw sa dito orasa dahil nangayo dito aday. Wala gid sila mo to dire. Wala, uy. Bisig wa po ka mo gawas ganina pag ayo dire. Nara mo ko sa Lakaw di kwarto, ako. bayahan. Ako sa kwarto, madungog ra bayahan. Ano ko dila. Ay, wala sila hatag gid. Wala, uy. Adto ka dito bi. Okay siya ka dala. Ay malanggod na puan. Nga uli kag basiyo. Nga ana ba? Baka Kurang na tuyo ka din dala mo eh. ang nangka. Grabe na pagilo eh. Dapat gid yung ana. Ang nangka dili gud gikan sa tuago. Dapat Dili ta ka tagaan. mag-expect. Sa bul naman adaan yung tao natin. Nya ka Basta rin may, man basta ang may hatag. gamit anang pagkasilingan di. Ay basta may anak gaya mo tuno-tuno. Muraw kita natay okasyon diri sa tuwa di. Mang-invite ta ano na natay kay atuan. Agud. Ngadto ba to sa latong last na ikuan sa tuwa. Adto ba to? Haom ito pansit dia. Ayun anak. Nangka lang sa kayahon lang. Ano? Bawi na kayo na. Nya kayo man yari. Nagpabuto na ko taga, ganina daw, yung anak mo dahil lang ko ah. Expect mo ba lang, ikaw pinunuan ay. May ano na to, ano ron eh. Ikaw po, may limpyo dali. Magkuhan na ta. Quick chow. Kira, Chow na ta. sunod daw mo ato no balik to diri kay taga dito ba. Mabalik to mga itog na ilang man to kay mga man tog nangka kay daghan man nagbunga tong nangka daw. Di na taga eh. Pero og tagaan nimo, baligya na. Babayarin na ha. Patik kanto na lang ta.